Oh, may udto ni mo, sir. Unsa man ting ipamati? Mga kon lawasan. Unsa ka? Ikaw rin nag-anak? Ha? Mga lawas. Guro? Ha? Ano ba? Wala ka gitugnaw? Alumnaw yun gani. Manugnaw ka? Ano sa lang na? Kain kung isang adlaw. Mga daw-daw? Kultura ka ba? Puro kayo mong lawas. Huwag kang mga balot. Hilig na lang po. Hindi ka naman, hindi ko maghilot. Mabalot, wala ka. Malo lang. Manong lang. Ano mong pamati ron? Kuanjot? Lawas kita sa kayo. Sakit maikapan? Ano pa? Panugnaw? Gakurog? Puro ba? Kurog, no? Ano ginagawa? Kurog? Dili ka gani ha? Ito gini na diri. Kuya? Wala mo lang doon lang. Lakaw mo ba? Dili ka good. Balik. Balik lang. Basta na nandiyan sa kiran dira na bidire. Sa oras ka niya rin. Kultura ba ito? Snowy no? Snowy no? Dalaga ko. Ikaw dilaan. Maagi. Nagawa sa kurog, tugnaw sa pagyod. Basta ulo. Laban ulo sa pagyod. Orang. Onuran ba? Kurog juga imong ano? Tugnaw juga? Tunugnaw, gabi pa rin. Karon wala na. Arang iron. Arang na ron, grabe gabi. Gabi ginti, pero ko kanang kan. Walay sakit mong kalawasan? Di ko halos katulog gabi. Aktig. Sa ko meron ba? Kusog din kayo. Tigal mo dito. Ano sa to? Kilo ka dito ako si Sabi kuya ha. Oo. Katong gaanhin na dire. Pero grabe niyo. May buntag, di ako ganyan buntag, diri lagi di halos mabaklay ba. Sakit. Di ko. Sakit sa ikon. Kasi tunog yuta. Sakit ito daw. Eh, kung saan mo drink kon? Kuno kon. Kuya na ko to. Kuya ni mo to? Kung saan mo trabaho? Kuan, scanan, Kung saan man? shop ba. Kung saan mo trabaho? Nang Japan ba nagi bali ang manwila. Babalhin ninyo? Pero daga maganda balaan lain. Dagan pa. Wa electrician mo ko. Ha? Electrician. Mahal yun. Mahal kay electrician ni. Kaya maparepair niya ko sa kuhan sa kinan. Kuhon. No? So, asa kayo mga address? Sa 3 de Mayo, power. Tres de Mayo Power. Ayan, shout out sa taga Power Tres de Mayo. Ayan, shout out sa inyo ang tanan na nasi Sir Dre atong tabangan. Daghang kay pamati, no? Gipanugnaw, gakurog ang kalawasan, sakit yung tunog. Nya, grabing tugnaw na niya ka, trangkaso gyud, no? Ano gabi. Wala sakit ang likod, ano? Tanan gyud ang lawas. Murag lain gyud ang Lawas lawas. ang lawas ba. Sakit ang kalawasan, tibok lawas yun, daghan ni. Pero halo, dagang pare-pareho rin yun ba? Karong mga bulan na. No? So, shout out sa taga Power Tres de Mayo. Nya, shout out po sa Kapitan, no? Ni Kap. Ito, si Kapitan Bukol, no? Shout out ni Mukap. God bless. Nya, shout out po sa ko ang mga subscriber sa akong YouTube channel, no? No, thank you so much. Maraming salamat sa iyong pagsuporta. Thank you so much. Of course, ako ang viewers. Ako ang thank you for watching my YouTube channel. Special mention United States of America, Indonesia, Malaysia, Thailand, of course ang Australia, Saudi Arabia. Thank you so much sa inyong pagtanaw. Thank you so much for watching my YouTube channel niya sa kuang karon pa man nakakita sa kuha kung mo pay pag-upload sa kong YouTube. Pwede mo subscribe, no? Para updated mo sa pangkinahilot, sa kamatagan, no? Pwede mo comment. Kung ano na mo pangutana sa inyong kalawasan, yung wala pag yun mamaayo. Comment lang. No? Ganahan mo maging friend sa kuha na ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, ha? Posbon ako akong Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. So, sige, maghilot na ta. Shout out sa taga Power, Tres de Mayo. Hindi, tanggalin mo t-shirt siya. Kumusta naman itong gatod niya daring na disgrasya? Okay na to. Itong sa kamot ba? Trabaho lagi kay doon. Mo ba? Mahal. God bless. Hilak-hilak ang nagpapagawin. Eh, gulap na. Ano ba dito giguyod ninyo? Yo. Kauban mo? Ah, Trabaho na. trabaho mo. Mali. Nakaraw gamay. Sige. Sa Miyong.
daghan ra mo maghilot tawag ka gid one head ring na ay ipanghambog ko gyud ang mga laing manghilot. Hilot pa na ko mo kuya bala ito lawas dere. Puro mas takong na kanya. No, mo ha? Oh, tangkad ka. Ano sa kanaan eh? Buga na to. Tingnan lang. Huwag na yung maayos kasi. Ito nang gitrabahoan niya boss. Inyong hagyot o namoy kuhan? Amo. Oh, kuya mo kato? Wala pa gyud. Group ra mo. Kuan man ako every wagon. Tingog ang kuanan steering. Kuno ba? Yung kurbada bitaw, akong kanala ka ba? Tingog man. Kung magdagan, dili ka na yung maghunong ba? Imo bitang lubag-lubag. Atras ka ba? Atras sa bangkit. Tingog ka niya. Kulang na ito bilot ba? Ha? Taon na, ito tingog. Tingog naman ron. Ha? Dabaw. Ang babae. Ano? Hmm. Hmm. Wala, gamit. Balik kong to. Boleh kuminta magito kay manabay magito ko. Diyan lang niya direct, no? Lagi to si bilib sa kuha. Bilib nga bilib-bilib. Di sa kaalas. Gitu, May? Kasi silyo ko te, magulog ko te ba? Tulog na tanan. Hindi mo gabo na mawala. Good. Kulang 3. Paan ito yung pila ganun. Ha? Piso naman good. Piso lang paan ito di ko ay nag-dos. Pipsi. Dati pila na sa bayo. Iripan dati sa kuwan. Ben?
Nagtanda ka sa Bel? Apa dito, Bel? Mitulo man, Bel. Dito, Bel. Lo! Tulo pa? O, sana, durog diri sa tuwan. Wala ko kabidyo kanin diri sa teres. Bel? Ingon man sa Job France, kung magtulo daw, ato pa na lang doon niya. Durog diri sa balkon, bitaw. Ay, okay, wala naman ko daw dito kahoy. Ah, mo. Ingon siya. Pero gamay ra. Kabantay ko, bali-bali ulan. Gamay ra noon. Dili na gyud sa pratong. Yung kusog. Kusog. Pero kay Bigdi, wala na. Ako kapangutan na. Hindi na yung kulang din eh. Hinay ba to? Ah, meron siya, Pel. Huwag kang Nikki lang. Sus kayo si Nikki na bullshit tayo. Hindi na pa ito sintuan. Nakot na ako. Wala pa gani ko kapamalit gamit sa mga bata, no? Maklase na. Gani. Sa naman eh, mamatay na kuwaning. Ay, ako kamatay po. Oo, kung bumatay ka, sana lang pag-uwi. Saan na mong bana? Mamatay ka. Ang isa sila yung asawa. We, hindi ka mahilak. We, ang mahilak mo Di kung ka ni mo nakatay na. kalgon. Ay, mo din. Ako magklase lang din. Ay, schedule lang. Yan. Sa semana. Kaya sunod semana ano wala. Ay, naku, medyo. Ah, maayo eh. Yung si Pati Bana yung lang. kaya mahuman, no? Bungay. Pati schedule mo, grade 5. Wala pa mo kong i-text sa teacher, oy. Pero 19 daw, kay maay meeting. Sa kinder. Mailan naman natin, no, sa dito sa eskwelahan. Nagkurog mo nilawas, boss. I-post, ay. Nagdala kay jacket niya. Balong ra. Medyas, siging pas. Sige, Para mabalot i-posting din na ito, nila boss. ang Hindi mo kuwan ng nila. mga pangalan, no. Napalitin ka laksan ni Paro BGC. Doon ka laksan ni Paro BGC. May kailangan ka, kaya makapalit ka. Na, wala ta ka napasahan ng link. Gitry na po, diba? Kaning link sa kanang DNE2F. Yung anak niya. Nag-login ko din niya. Mauna ni akong na-earn kinlanglan. Maka-earn ka 200. Gilive ni mo, boss. Gilive ni mo. Kung maka-cash out. Magtanaw lang ang video. Friend mo ka na. Ba, niya. Ah, Niya, makakita ka mag-chat sa mga kuwan. friends ni mo. Ni-like, subscribe na ka, boss. $154 na akong na-earn. Sa YouTube ba, Ako, YouTube? Mga ni mo. Mag-cash out ka. Hindi, pero sa mga i-cash out. Kumaha, abot ako $200 eh. Ako na nang i-cash out. Try na ako cash out. Dagan man gakwan ang Ano, 20,000? Sinuod na utang ka na utang. Hindi man ni utang gud. Igura mo ka na out. Kan awara gud mo kan awara kang videos ba. Ay, parihan na kay Kuan, ma'am. Gitanaw ni Ganggang. Mutanaw pa sa ilahang video. Wala din ang tanaw basta nag-play lang siya. Oo, ka-play. Kaya Oo. may bala niya dito, nagkakaon ka. Makabayad sa nimo. Mao gani niya. Oh, nakawan na Kung ito maubod na siya. Yan to, magkadako. Oh, mao na niya. Madawat nimo. Mao na niya. Sabi ka ko mo to ano padawat ka. Gani maka-cash out ko ti. Unya namin mo to, makapipsi me. Gitry ra na ko eh, wala may mawala sa kuha. Nasa ilang ka mo-invest ang kwarta. Gani, wala may invest. Ino kwarta. Oh, maura man niya akong ginapagtanaw, mga videos. Di ko na ako tanawon, palipat-lipatan na lang, sige kong trabaho, sige na ikuan. Basta mag-running lang. Oh, isag ka ng mga video. Kani, mga ingani. Hindi ka lugi, kay piso raman imong ikuan. Hulog kag 5, taas man kay time na rin. Gani lang mga video. Mga ni, mga Manny Pacquiao, TV Patrol, ano ba, mga kuan. Okay, laman ng kuan good, vlog mo na nila. Ayun ka man sila. Gamay lang ito kulang, 46 na lang. Hindi rapid na. Mura diha na jud kumadato bil. Baso hindi ay. O hindi eh. Di ba magkadako pa man ako? Oo. Oo. Ang uban nag-cash out na nanay naka-cash Dili out. raman ko ana siya, dili raman 100, dili ra 200 Oo. no. Ang uban was just paid $798. Ada kuwa good. Daghan na kaayo. Ako, i-try na ako. Pag maabot ko 200, i-cash out na ako naman. Dili ko nakabutang ang cash out.
Ina sa PayPal di cash out. O naman magbutang diri o cash out. Ana ba? Kabutang na dito. Gcash. Kung na kay PayPal, sa PayPal mo cash out. Nindot Gcash. Ay, hapit na. Wala ka bayad o kurente din. Gani, uwisip kayo. Pati kami naangin sa iyang kalako. Wa kaniya kita pa ulit sa translate. Nakadala kang kagong sa kwarta sa trans. Hawa mo po siya dito. Makahinti mo siya dito. Alangan nga. Wala naman guli klaro gulti ang iyang amo pa tong engineer dito una. Nahawa naman. Kinasakpan man ang ba ang kabuang. Nalahi naman ang nagdala. Hindi mo nagdala na. Ang sildo kumuntiman. Usahay lagi, magsildo. Niya, usahay, madili. Ako lagi, hindi pula. Mag-wisit kaya si Nikki ba ko. Nikki, sunod si Mana lang si Jupras. Isig-isig yun. Akong sunod si Mana pa siya, mangita ko lain. Di si Jupras, di uli. Kay, una-una nga, doon na ba, makauli-uli ka na si Mana. Asa mo silang trabaho? Sa Juan, 71. Furniture. Dili date nga da si Mana. Depende, umang-uma ng trabaho. Ay, klaro. Kung sana, may man na Nikki, kay uwag na niya yung di, huna. Ya, ikaw na kay, bahala na siya. Nakalay po. Kaya, uwag na niya yung di. Well, ra ba may Facebook? Bahala siya. Niya, ang imuha, may naakay mga anak na kita eskwela, pad, gatas, o naakay kita didi. Suon sila mga eh. Suon na ang uwang. Ang uwang, mangod din. Ako pero yung sa balay. Parang wala ka din gamit ako mga anak ba? Lapit sa amin. Sabi ni lista mo. Pero dali, siya si ma'am, kuha na lang mo dyan, inyong sa inyong treasurer, kaya mangulit ka daw. Ipalit o pintura o kortina. Asa man tayo mga kortina sa unang panahon? Nasa ilang balay. Nakuan mo guna sa mga kada year mo. Nagkatulig, lahi, bago. Oo. Okay, kada tuig po sila. Lahi ko ng ilang. Pwede na silang balay. Wala mo na sigula ni Agi elementary. Ganito Kada tuig man yun na sa project ba? Kada tuig. Ganito dahil itong mga lihagi dahil. Anak. Makaamot mga bata. Tural mga namang mura mo na. Paliyo sa Mapalit una. ang electric fan, TV, ano Paliyo mo sa na. una kay. Dili ka nakuha og kuan kung walay floor wax. Ganang floor wax ay ang kuan lagi sa picture ani ba kanang Kailangan ron, kating bagluta. Mayroon sa gawas, kay Hilo. Ron, ato kas mga room. Kating bagluta. Ito na lang gud ni. Wala pang mabaling asang rom. Ana, balaan na. Ano pe? Ito, mute lang ko. Ah, basta sa semento? Ubos? Kaingon kita ha natin. Gani. Okay, dito sa ubos. Hmm? Ikas kay, magbabit. Dili ditong katong gipanday. Ay, magtutog, grade 5 man to. Sa may grade ni Demon. Grade 5, pero sobra man. Walang mang room. Dito unta no katong guba ba na agad gipanday no? Ha? Init, may kadula din.
sugar ito 1976 no? 8.1. Nga naman sa kong news ko na here. Mindanao. August 17. August 17. Hindi na nun. Nanti mo na ilan. Parang na 15 na si. Agigawa sa Facebook. History. Mindanao. August 17. 76. 1976. Ako pa mo pagkatao na ko anak. Oh. Pinundukan na. Dati grabe patay ito eh. Sa una, katong 1980 plus, ano ko, Mo po nakuha. Elementary. Lingo.